Unsay pinaka-paborito nimo nga gahawiran sa party sa kababae? Tutoy. Ano to? Anong tutoy man? Kay humok-humok man. Humok-humok. Ang imo ha. Gahi-gahi. Gahi-gahi. Gago! What if dili siya magpahawid? Ha? What if dili siya magpahawid siyang tutoy? Patience is a virtue. Pero Kana! Wagan gyapon ka ba? Member gyapon ka sa Banyakis. Unsay pinaka-paborito nimo nga gahawiran sa party sa kalalaki? Lalaki? Abaga! Abaga, anong abaga man? Kay brotherhood, ana. Brotherhood. Oo. Pero basin lahi imong pag ano ba, basin lahi mo ang pagtrato sa iya ha. Brotherhood ka ha. Brotherhood, bro. What if dili siya magpahawid sa ayang abaga? Ipakaon niya sa imo ha. Tanda. What if dili siya magpahawid sa iyang abaga kay ipakaon niya sa imo, ipaumom niya sa imo yang abaga. Dili, oy! Yan naman. Dili masigo sa imong baba. Ako sa abaga. Pinaka-paborito nimo ginawiran sa part sa babae? Buhok. Asa nga boss? Asa boss? Taas. Ang taas man. Ketsada. Ay tada ka naman. Smooth. Smooth, taas sa boss di ay. Rough. Ras, nawiran din mo sa taas. Oo. Kapila. Kadagan. What if dili niya ipahawid sa imuha? Ipakaon niya sa imuha, mukaon ka. Mukhaon. Ano kaonan man nimo? Kay mura ganahan ko kaon-kaon. Na kagkaon-kaon. Unsaon pag smile nga naka-brace? Hello, darkness, my old friend. Unsay pinaka-paborito nimo ginawiran sa part sa babae? Ang kamot. Nganong kamot man? Kay tsada lang. What if dili siya magpahawid sa iyang kamot? Ipakaon niya sa imuha, ipaumom niya sa imuha. Di, mumusag ko. Gago! Kaumom na rin ka. wala pa. Pero gusto ka mamom no? Ha? Depende ba? Basin mo lang na dalikdik ka mo. Depende sa presyo. Oh, depende. Mamom gid ka. Depende po sa kuko kay. Ari kayo din sa kuko. Sinay mga yuta. If you were given a chance, why? Huh? If you were given a chance, why? Asa? Unsay pinaka-paborito nimo nga gahawiran sa party sa kalalaki? Party sa kalalaki? Oh, alam ka naman sa babae. Sa kuha, sa ako sa pinaka-paborito nimo party gahawiran sa kuha. Chest. Anong chest man? Okay, ma-feel lang ni mo nga nai-abs slide. Kasi manyakis lang gid siguro ka. Dili, slide. Dili. What if dili ko magpawid sa akong chest? Ipakaon ako sa imuha. Ipaumom. Ano pod? So umumom ka ni. Oh! Akong chest. Oh! So was tanay ka sa umuman. Ha? Tanay ka sa umuman. Dili, uy. Nakaumom na ka na pa. Wala pa, first try Wala ko pa. mo ha. First time. Bastos. Ano yung pinaka-paborito ni mo ginawiran sa party sa kalalaki? Kamot? Anong kamot man? Alang kay soft? Alang. Soft? Ay, likag soft. Kanang soft-sofon dito. Ha? So naka-soft-soft na ka. Wala! Wala pa sukat. Pero gusto ka mo soft-soft. No! Ah. What if dili siya magpahawid kayang ipakaon sa imo ha? Ang kamot? O ang kamot? Kaon ka. Dili! Momom ka. No! Ano man? Alang kay kamot? Kamot diya. Pero ano man? Kamot biya. Ha? No, kamot biya. Ah, kamot lang. Saan lang ni mo yung kamot? Awiran lang. Awiran lang. So sanay ka gawid-awid Sa kamot, oh. sa kamot. Naawiran na nimong iyaha. Kamot? Yang kamot. Oo. Naawiran na nimo. Anong pula kay mong lips? Basta kay pula siya. Pula siya ang imuha. Imong lips. Pula lagi. Pula. Unsay pinaka-paborito nimo gawiran sa part sa lalaki? Ilang lubot? Anong lubot man? Malaman. Malam. Gago! Manyakis gapon ka ba? Nga naman. Slide. Ano ang lubot man? Malaman lagi siya, tapos, basta, ano siya? Hod. Timangod. Timong uyab. Wala mo ko'y uyab. Taba ang tawag na. Ito rin mga part na gawiran mo lalaki. Unsay pinaka-paborito ni mga part gawiran sa part sa babae? Buhok. Anong buhok man? Wala, taas lang buhok. Tasag buhok. Base lahi nga buhok na. Pwede ka po. Wala pang imo tayo sa imo, walay buhok imo ha. Imo ang ulo, walay mong ulo. Wala kay upaw. What if dili siya magpawid siyang buhok, ipakaon niya sa imo ha. Pwede. Mukaon kag buhok. Dili. Ano man? Wala kay matukan na lang buhok. Matukan ka. So natukan na kasukad. Wala pa. Ah, wala pa. Gusto rin ka matukan no. Dili. Unsay pinaka-paborito nimo nga gawiran sa party sa kalalaki? Antang. Nganong agtang man? Kay, dawal man sa buhok. Do sa buhok.
Nga naman. Kay Bugdo. Kay Bugdo. Mahilig kag Bugdo. Ah. Ang imo. Bugdo. Bugdo. Ako. Imo unsa? Totoy. What if dili siya magpahawid? Ipakaon niya sa imo, ipaumom niya sa imo ha. Dagan ko. Dagan ka, ano naman, madlo ka. Ano? Meron ba nimong imo ha? Ay, permi. Permente ka pila. Basta permi. Perme, manyakis lang yun siguro ka. Gago! O sa'yo pinaka-paborito ng mga part gawin natin sa kababae? Ayaw naman, lalaki babae. Ayaw mong paborito awiran. Babae. Basta hindi na chance. Oh, pwede. Lagi na chance. Future bayot siguro rin. Okay. O sa'yo pinaka-paborito ng mga gawin natin sa part sa babae? Kanang dako. Kanang kanang dako. O sa klase ka dako? Daw, dugan. Dako sa dugan. Oh, what if dili siya magpahawid siyang dugan, ipakaon niya sa imo ha. Ipaumom niya sa imo ha. Oh, momom ka dili. Umama yun sa... Basta sa momom gini ka. Ha? Kung ipaumom niya, momom ka. Oh, permi. Nakaumom na ka sa kada pa. Wala pa eh. Wala pa, gusto niyo may try. Virgin. Virgin. Virgin imong naong. Asay mas kasagaran nimo gamiton para ihawid ang wala nimo or ang imong too? Too. Nganong too man kay plastar? Oh, plaster kayong too. Tas madyasan no. Oh, Pag wala di ay. Tamang adjust lang ganon. Pag wala di ay, pag wala. Dili ko makakuan. Pag ikaw. Oh. Bakit ka sa may ginagamit nimo wala or too? Too. To, sanay ka sa to imong gamiton. Oo. Bakit ka unsa nga part sa imo ay imong gusto ipahawid sa yaha? Akong abs. Anong abs man? Nari kay abs. Wala mo kay abs. Oh, anong abs man? Akan ba? Abs or ab? Ab. Ab, nganong ab man? Abig. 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 Abig nga wala di ay. Basin gusto lang gid ka magpahikap sa yaha. Basin. Asay mas kasagaran nimo gamiton para ihawid ang wala or ang too? Ang too. Nganong too man? I-right man. Ha? I-right. Right, ang wala di ay. Di ko ganahan sa right. Di ka na sa wala. Oh. Kay walay kusog. Oh. Ang too. Eh, dagan na kayo sa wala. Dagan na kayo ni left. Daga na kayo ni left no. Man yan ang too man. Kay kusgan maka-adjust. Gan kay right hand manggig ko. Right hand kanang makakaya og pila ka rounds no. Oo, ana yun. Ang too no. Kasi mas kasagaran nimo gagamiton ang ihawid ang wala nimo or ang too. Wala. Left-handed. Nganong wala man? Left-handed man. Pero Ang too di ay. dili ko. Walay kusog. Wala. So kusgan nimo wala. Yes. Naka-try na nimo hawid. Oh! Kapila na. Many times. Many times. Gyud sa nimo paghawid. Kusog jud. Kusog jud. Kusog jud. Ana oy. Ana oy. Oy. Asay mas kasagaran nimo gamiton para ihawid ang wala or ang too? Ang right. Ang right, ang left di ay. Dili, right ra. Nga naman, nganong right man. Ganahan lang. Ganahan ka. Oh. So nakahawid na nasukad. Og kamot. O kamot. Oo. Kapila na. Kadaghan na. Kadaga na. Oh. Bastos. So asay mas kasagaran nimo gamiton para ihawid ang wala or ang too? Ang too, mas kusog akong too. Mas kusgan ang too. Kapila na nakahawid. Mga 100 times. Charot. 100 times. Bastos gyapon ka ba? So asay mas kasagaran nimo gamiton para ihawid ang wala or ang too? Too. Anong too man? Yeah, pero may ako to. Too ka permente. Oh. Marag di pa po kakatuan. O man, mas kusgan ang too. Okay. Ang wala di ay. Wala, pero may mulip. Permite mo left no. Ang too ba ang too ba maayo kay mo adjust ang too? Mayo. Kapila na ka naka-adjust. Pindi, marag dito siguro maiyap. Di ba na game na ihap? Base man yakis sa gid sigaw gapon ka. Asay mas kasagaran nimo gamiton nga para ihawid ang wala or ang too? Too. Anong too man? Kay kanang... Mas tay kusog. Ang wala di ay. Wala kayo, wala. Wala kayo. Kapila na nakahawid. Kadagan, ang tingali. Kadaga na. Kung magpahawid ka unsa nga part sa imo ang gusto nimo ipahawid sa yaha? Akong kwan. Face. Imong face, nga na imong face man. Kay medyo hamis. What if sagpao niya? Nagsagpaim eh. Pag sinahawid ka unsa nga part sa imo imong gusto ipahawid? Tiyan. Anong tiyan man? Bugdo. Tsada, bugdo. Ay tsada. Basin gusto lagi ka magpahilam. Gusto kayo. Bestos gapon ka. Asay mas kasagaran nimo gamiton para ihawid ang wala or ang too? Too. Nganong too man? Kusgan. Kusgan. Tas plastar no. Oo. Tas maayo ma-adjust. Comfortable, oh. Comfortable. Ang wala di ay Weak. weak. So permitin na nimo ginagamit imong too. Oh. Ball, ano? Basketball. Unsa pag Sulat. Unsa sulat? Sulat. Ah. Kung magpahawid ka unsa nga part sa imo imong gusto ipahawid? Oh, abs. Bulbul to boy. Abs kay... Wala lang kay... Para inon macho. Pay. Gago. Kung magpahawid ka unsa nga part sa imo ang imong gusto ipahawid? Sa kwa? Oh. Head. Nganong head man? Wala. Wala man may ulo, kami ra mga lalaki na ulo. Ulo man. Wala kayo. Tsada man. Gijay ko. Tsada. Bok. Marag dili man pihing man ka.
Mapahawid ka unsa nga part sa imuha imong gusto ipahawid sa iya ha? Hair. Asa nga yan, sa taas o sa ubos? Dari! Di ba naibok ang tail, bagtak? Ala, wala. O anong mataas man, anong hair man sa taas? Kaya romantic. Para romantic. Oh. Ikaw romantic ka. Basin. Marag dili man si itsura. Kung mapahawid ka unsa nga part sa lawas na gusto ni ipahawid? Buhok. Anong buhok man? Basta ka ng kabalo mo bugkos. Kabalubog ko. Oo. What if dili siya kabalubog ko? Wala siya kamot. Wala si kamot. So ako lugar, wala ko kamot. Oh, pungkol ta ka, di ka kabalo mo bugkos. Ikaw pungkol. Kung mapahawid ka unsa nga part sa imo imong gusto ipahawid? Ay, Baby, wag ka nang magkailangan ka. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Anyakis. akong buhok. Ang imong buhok. Anong buhok? Asa nga buhok? Sa taas o sa ubos? Sa taas. Sa taas. Kasi tawag ka na. Bili ka sa ubus. Pwede ka po sa ubos. Taas. Membro ka po ka sa manyak. Pahawid ka unsa nga part sa imo imong gusto ipahawid? Kanang Ito. Anong yan? Giuwagan siguro ka karon ba? Basin horny ka. kanang lamian ko ah. Kanang lamian ka. Unsa ka klase nga lami? Kanang makawalag kusog nga lami. Mawalag kusog. Gusto kay hagbong taas building mo, ka kusog ana. Unsa ka klase na nga makawalag kusog nga lami? Kanang mandagan. Kanang gusto lirap imong mata. Pwede. Basi na korintihan lang siguro ka. Kung magpahawid ka unsa ka part sa imong gusto ipahawid? Ano daw? Ang luso. Ngano ang luso man? Joke lang. Tuts ka? Dili. Unsa man, unsa man? Ngano man? Unsa gusto na ipahawid sa imo ha? Kamot. Anong kamot man? Para holding hands. Para holding hands. What if dili siya magpahawid siyang kamot? Okay lang. Okay lang. Ano naman? Anad na ka? Nakaya bula? Wala. Mayangay nimo.